500, 1,000, Salamat kayo, sir. 1,500, 2,000. Salamat kayo rin yung hatag. Oo, pasalamat ta sa Ginoo. Salamat sa Naibugas kuya. Atong nagkita ta. Dala-dala nimo ang saging ti madala linghod pa gyud. Karon na nagibugas grasya gikan sa Ginoo. Yan so karon mga katimtabang no. Ato tong balikan to si kuya bitaw atong natagbuan nato. Naidala-dala nga saging nga linghod pa jud kayo kay para panihapon nila. So karon nga adlaw atong balikan gikan nato sa lungsod nagpalit ta og bugas. Ipalitan nato og bugas duha ka kapsak ni. Ngayon gigroserihan po nato kanang importante kay ang grocery dito. Samot na sa mga asukal, kape, gatas, mga sabon, importante kay sa bukid. Mao ni ang dalan nga atong agian, kini oh. Mutabok ta ning tulaya. Ang among buhaton ani amo ning lukdoon, itabok na mo ning bugas dito kay lisod kay nagsaka di okay, mabangga ang motor ba kay ang mga motor mo ubos kayo. Lisod jud kayo kasagaraan dire. Nay mga karga ilang inaog kay lisod mo kay pagsaka dito pod padulhog. Kanang bukira likod ana. Diha ang balay nilang kuya katong natagbuan nato nga nay dala-dala nga saging para panihapon luoy taong kay to kay walay bugas. So karon nga adlaw atong balikan. So karon dili na ta magdugay kay ang dako kayong problema diri og maabtan migulan kay bukid gyud na diha. Ato na ni panglukdoon kay aron matabok na to dito. Amo sa ning dalon dito kay aron unya motor lay tabok. Ano likod guys dire basta pag-ulan danlog kay ni dire. Unya kanina mga bangga dire oh. Ang ilalom sa motor mo bangga. Go. Sip mo kita. Karon atong balikan ang motor para mo po matabok dire. Siguro magatimtabang mga isa ka oras sa aming biyahe. Karon duol-duol na ta makita naging balay sa atong adtuan traw kasing dato. Katong katapok dito. Mo na diyang balaya purok tres dire sa barangay Tulan dire sakop sa lungsod sa Mahayag. Bukid na kay mga isa ka oras ta kapin binyahe no. Ana gyud. Dayon lugsong naman puta diri oh. Kari ta mo agi. Dito mo agi dito. Para makaadto ta dito. Mag-update na lang mi og naana ta dito. Abot na kita. So karon naana ta diri sa balay nilang kuya, naana nilang balay dito. Dayon ang problema kay kuha daw sila bukid, giapasan pero ano sila no? Ay hapon tayo. Ha, magikan. Kaya tanong? Ay? Iya. Tawa ni kuya. Gikan sila sa bukid, dito sa likod. Ay hapon. Ha, magikan tayo? Sa kuan sa amang tahon sa luyo. Nato na ni dalon dito. Para kanay mo. Ko buka. Alam na ito ibutante. Ang kuya. Dala kay bugas. Kanang grocery. Ano ito ka dara? Salamat gyud na ko. So karon nanata diri sa balay lang kuya. Nana may bugas kuya, gidalaan na ko bugas. Salamat gyud na sir. Pasalamat sa Ginoo kay naay nakakita sa inyong video. Nagpadala sila og mga kwarta. Pasalamat sa mga nagpadala kuya. Ha, te. Salamat. Ani man go, dili mo na ako ang kwarta. Isugo ra ko pahato dire. Ha? Ay bugas na. Nagkuha pa may grocery. Nya, kumusta mo tong kuha? Nakapalit mo bugas ato? Nakapalit gyud mi. Pero kami diri sir, gini maana dog. Kapi-kapi diri. Gini ka apas yung
Wala kapalit. Wala mo ka ng kape kay wala kapalit. Oh. Salamat ako yate sa namay nakakita ko sa video. Nagpadala sila. Sa Ginoo. Pasalamat sa Ginoo kay nay nakakita ato yung video na mga nagpadala mo ni siya nga gihatod namo. Na nagibugas atong niage. Nagproblema mo sa bugas karon gidalaan lagi mo na kog bugas duha kapsak dugay-dugay na namurot siguro. Salamat sa Ginoo kay nagkita ta ato nga higayon. So, salamat yan sir. Yung mga bata namo ngay makaon lagi kanon kuno makaon. Kaon mo dayo. Kaon. Yahoo ni sa Yahoo. Salamat yan sir ha. Para makakaon mga bata ba. Napoy sabon diri asukal. Muhatag ko gamay kwarta, may nalang po magamit ninyo ba? Pero gamay ra gyud. Pero kuya, ang kwarta wala na ko gipalitanan kay may nalang makatunol po kog cash ninyo. Magamit po ninyo ba ha? Kay mahurot ning sila na kami gusto paliton. Maabot ra ba ang mga isda suroy dire? Wala na. Mas nakaabot. Wala yung suroy isda dire. Mo palit dire sudan? Sa Tango. Dire sa tanggap dire? Oh. 500, 1,000, Salamat 1,500, 2,000, 2,500. Salamat ka sa mga naghatag. Salamat sa una-una sa imo ha. Diyon sa naghatag ng kwarta, salamat po din taon. Kaluyan sila. Kung ako natin kaluyan, sama sa ilang pagkaluyan na po ang pagpasalamat. Kaluyan sila sa Ginoo, ngikod sa hangtod. Salamat kayo sir. Na ano may bugas, na kwarta, magamit ra na ninyo. Pasalamat ito sa Ginoo ha. Salamat kita ni. Doon lagi nakatabang sa kon kalisod ron panahon na. Pasalamat ka sa Ginoo gyud kay ang pagbuot mo guni sa Ginoo gyud nga kuan nga naabot mi dire para matabangan mo bisag dili mo gyud ingon nga dako na importante makatabang no sa inyo ha. Okay na kayo dako na ni sir. Salamat sa Ginoo. Karong tawd kuya manguli nami ha. Yan, daghang kay salamat. Salamat kayo ninyong gihatag. Pasalamat sa Ginoo. Salamat sa Naibugas kuya. Atong nagkita ta dala-dala nimo ang saging ti madala linghod pa gyud. Karon na nagibugas grasya gikan sa Ginoo no. Salamat ganing. Napoy mga sabon. Ginagmay ra gyud among gikuan kay para na makahatag pa mi kwarta nimo may nalang gyud in taon nga ug mahurot man bugas na pa may kwarta ikapalit og sudan bugas. Salamat ganing. Salamat kayo. Ginoo, salamat. Nya dili na may magdugay kay hapon na pod. Layo para ba na isa ka oras po may pagbiyahe pa lang diri ba no? Sa oras ka pa na. Layo mo gud diri kay ang among gikuanan tuwa pa mo gud dito layo na kay to Dito pa ubos no. Maglungag sa tanan nyo. Dili na kuya kay manguli na mi karong tudod. Salamat kayo. Salamat kayo. Manguli na mi nagkaon naman pud mi naniud to no mi daan. Daghang kay salamat. Ayan na to tapuson ng video. Balik-balik man pasalamat sa mga nagpadala og Gcash ako ha. Ang inyong gipadala na diri nahatag na nato ni kuya. Daghang kay salamat jud sa inyong malumong nga kasing-kasing. Balik-balik man pasalamat. Ang Ginoo na bahala mo sukli sa inyo man. Dili mo na ako may isa-isa og pasalamat. Kahatag tag kwarta ni kuya, bugas, grocery. Daghang kay salamat. So diri ra kutob na tong video kay pauli na mi. Hapon na po daw mag alas 4 na sa hapon. Daghang kay salamat. Bye bye and God bless natong tanan.